Tuguan, wow, baha na rin. Mga ginagdala. Kaya matiwasi yung tambak diya. Ay, sa tuguan guys, kasagado. Magali kayo na atop-atop rin. Hindi na yung kuhan na rin, yan nanggi kape. Dagat ang liluot yan. Hari ko na sila na mamahaw. Pwede na ka ambak dito diya, dagat. Asa? Dali. Oh, ito ang gamu sa bus man. Tuguan guys. Gawa ng lilo. Gawa nito. Panidawdog. Gawa sa payong. Payong ang lilo. Guys, ingani ko magbiko guys, magimo sa kuog laptik. Kanang lunok ba, maglunok sa taba. Mo ni mga kuan guys, mo ni mga kuan bay kanang mga teknik sa paghimo og biko. Kay namo to nangutana kung saon kuno pagbiko, so mao ni maglaptik ta nya kaning atong lunok, atong kwaon, ya kan atong mantika, mo ni atong butangan og sugar. So, mo na atohang butangan sa atong binungag nga pilit. So, sa tabi ko dito sa ning comment, nakalimot ko sa tuingan basta unsaon ni kuno pag sa kuno ingredient sa biko. So, mao ni siya. Grabe lang utara tagpila ko ng biko. Agahang biko, tag 100 ang tab. Agahang mga order sa sedan, ang pansit 50 ang order, 60 ang unod nga baboy nga na. Kaysa ubang tindahan tag 75 man ang order. Ako, tag 60 lang, 50. Pansit na ko, pwede 30, pwede 50. Wala ko tinangutan na, pila ko na sa kapila. Diya. Ang kuan, ang atuhang gulay, pagikan ra sa garden, tag 35 ang order, pero gamay ra pud siya nga sudlanan. Diya, ang atuhang mga utan, tag 30 ang kilo, 30 kilo, 30 ang takes, pero kuha lagi ko nakabutang og stand dito, kay There we go. kuha lagi ka na magitapok ng mga tao dagto kasi sabaan na. Saan masagisa diha guys kay unsa na pud kung kadlawon mag luto para ang atong biko ugas buntag. Kuha na siya kanang init pa. A few moments later. Hello guys, good morning. So, nala po ta guys sa atong kusina ni Ruby Provinciana. So, naluto na atong biko madung adlaw na tanan guys, madung buntag, madung hapon ug madung gabi. Salamat sa Ginoo sa mga grasya o sa kusog na ihatag natin kada adlaw. At ito ang pasalamatan guys. Dari gagisa po ko para sa yan guys. Utan. Ang sa utan. Any order ko sa ka tab nga ingani na. So kasang mga ganahan mo order nga ni 600 dis isang usa ka tab. Guys, ayong buntag, naon lang, nakaw. Jagi lang gikaon guys kay kuan kanang Bicol Express ug kanina ganahan sinikula ning kuan sapsoy. Ang sweet and sour pud anak. Diya magkuan na siya guys kanang maghatid na siya ron kay yung mga mahaw ni siya maghatid na siya. Diya kuan pa ko dari guys sa sapsoy guys magbalhin pa. Dili na katong biko guys diyan nang kuan lagi. Butangan nagsilyo. Diya nayatay mga nakatab. Kuan ni siya nakatab 5. Guys na ako dari guys nang diyan nakatuhang Bicol Express. Sapsoy. O pansit kaning ginataan nga kuan guys utan tuguan wow baha na rin Mga ginagdala. kaya matiwasi yung tambak diya ay sa tuguan guys kasagado magali kayo na atop-atop rin. Yan ay nanggi kuan na rin yan nanggi kape.
Dagat ang luluot yun. Ari ko na sila na mamahaw. Pwede na ka ambak dito diya, dagat na. Asa? Sa luluot. Oh, to aga mo ubos man. Buwan guys. Oh. Gawa ng lino. Gawa nito. Pagidawdog. Gawa sa payong. Payong ni. Tagi bahagahang tindahan dari. Maraming kasagaguan. Hindi na nag-burn out pa jud. Pero sa pa hinuon, alas 6:30 pa. Pero okay raman kay waman mo mawan na agahang paninda kay nalagi atop pero nalagi gabaha. So grabe gibaha. Hapon isan patambakan ug kuan wa man matiwas og tambak. Doon ko mag-libir. Biko. Kanang pagkumanukuan guys kanang dari ko pa dong sa mga kapilya kay kuan lagi karon guys kanang opening salbo kay pista. So mga decorate og kanang mga buwak ba. May sounds man. Nagpista. So man mo ang kapilya. Unsa guys diyan na dekorita na ang amuhang birhin sa Rigla. So mani among patron dari guys sa among barangay Tan-awan. So na manawag decorate guys kani yellow og puti. So nice kadto guys kay mag motorcade lagi karon guys kay nang birhin sa Rigla. Ha? Kau pada pin tadi kini. Ada pin ba? May sakyanan. Hello guys, salamat day kadto sa naghatag dani among si na Hawaii. Lagi mo ha? USA Hawaii. Salamat ni Ansan Blanton. Ja, kuan deron guys kanang mag-motorcade opening salvo sa kapistahan. So gahuwat ni guys kay naga prepare pa sila dito. Uli na. Uli na ka. Hindi pwede mo uban. Ikaw na, uli na. Pwede ka na niya litoy. Babay ka ato ate ka. Yan na, babay na. Hi vlog. Si Ate Virgie. Lusot pa na siyang serious.
May isda nga. Sa itong isda pa, tanawa sa ulo pa. Dalagang bukid. Di paliliya sa unsa ng dalagang bukid. Pagawas ako ng usa. Bago magi putol-putol. Ay, putol di mo? Uy, Bago ah. magi mahurot. Para ano? Save. Niya ko sa itong usa, itong usa. Diya salamat Kung eh. ako ni dire, mansulsog, sa laing lugar, anduhaw. Asay porma ng masusog o katong masusog lagi. Lami ra ba kayo nasa bawon, sa bawon. Lami kay ni, kay way lang sa gitna. Ganahan mo sa gunuunan guys, butangan niya. Ganyan lang guys. Igliwaon para. Butangan niya ang talong. Diya, kabaw mo pa paidig luto siya sa lamay magluto ron. Among panihapon ba guys, diya. Diya gahiwa naman pugkog para sa maalagi para kuan kanang utan Bisaya kay napoy nag-request mga maestra lagi utan Bisaya. Ya, malagi na busy kami guys kay maglumpia na pug ugma. Diya salamat ikadyo kay daghan namalit bisag uwan lagi nahurot mo ang sidaan. Bisag uwan mo tabok man jud sila kay Naara na sila. nagdumdum naman sila nga nanay si namaligya dadto. Ya. Yan ang gi-prepare kay ganahan man siyang version niya sa diyahang inununan. Daghan ng recipe. Diya magharos na pugudaan og kuan. Salamat ikadyo Ma'am Bisminda sa kuan ja wala gitay panday ron kay ang suga kadug uwan. Nag-umos gin bunta. Nos diya wala na puno man ang tubig diri sa ilang gi ambakan di man pwedeng naitubig. Ug manan mo sila mga ripohon. Dalahan salamat kadyo Ma'am Bisminda.